buong nga word nga kaluwasan. O nga naman jud nga kita matagusa nanginahanglan man jud og kaluwasan, no? Ug unsa may atong pagabuhaton nga kita mamaluwas, ug unsa man sad ang mahitabo ug moabot na ang panahon sa kaluwasan. So sa dili pa nako ihatag ang tibok-hanay sa atong pagtulunan karon, magaangko sa tawo mga tagiya sa atong buhi nga Dios. Dalagan ka o Diyos, ningtak na sa kautuhon, salamat sa higayon, diri ka na ko nga imo akong gitugutan sa pagdala sa mensahe nga o mga pulong nga makapahatag kahimangno o makahatag o pagtudlo ka namo sa ngayon mo pagabuhaton nga kami mahimong takos o mahimo kami instrumento sa uban nga wala pa sa kamatuoran. Lord God, ako lamang tinigitigan diha kanimo ang tanan nga imong balang espiritu ang magagiya kanako nining mga takna sa ngalan ni Jesus. Amen. So kadaghanan manggod kanato diri sa hilig lang mobasa og Biblia, kadaghanan sa ato mobasa lang og Biblia kung ganahan, di ba? Kung ganahan or hatagan og bahin. Nagtuta nga ang kaluwasan, masiguro lang kung atuan nato sa langit. Siyempre, kaya atuan nato sa langit, luwas sa kita. Kini nga mga panguna-una, anaa sa Biblia. Pero, usa lang kini sa tulo ka aspeto sa kaluwasan, nga ginahisgutan sa pulong sa Diyos. At hindi palihog ko pag kuan sa imong habi diha para ma-enjoy ko siya sa atong kuan karon kay mas nakatuan pa kung akong muda, murag nagpuntuon ko niya kay wa man ang ato lang na-take note, murag akong pagadado na. Atong isduktan karon ang tulo ka aspeto sa kaluwasan nga ginatudlo sa Biblia. So, halimbawa na mo siguro ta, pero ako lang nga i-review sa matag sa kanato. First, justification. It means ginamatarong or pagamatarungon. Ang second is sanctification. Ginabag-o or pagabalaanon. Ang third is glorification. It means pagabayawon. So, muna nga ang tulo ka aspeto aron nga atong masabtan or atong pagkinabuhian nga aron kita mamaluwas, no? Ang una is justification. Sumala sa kasulatan sa Roma 3:10 nagaingon, wala kay tawo nga matarong, no? Then Roma 3:23 nagaingon usab, nakasala ang tanan o nahilayo sa Dios. Ang makasasala dili gayud makamatarong sa iyang kaugalingon. Nag-ingon ang Biblia nga dili pinaagi sa atong relihiyoso o mga maayong buhat mamatarong ang usa ka tawo. Unsa daw? Ang pagsunod nato sa mga pamalaod sa atong simbahan o sunod ta sa Ten Commandments, o okay na siya. Pero sa kagustuhan nato nga kita mahimong matarong, dili kita mahimong matarong mga kaigsunan. Kung sa ato lang kaugalingon o pagsunod sa mga balaod o pagsunod, usa na siya kapamagi, pagsunod sa pamalaod sa simbahan, pagsunod sa pamalaod sa Ginoo, usa na siya kapamagi nga mahimong tarong. Pero sa pagbuhat nato ana mga kaigsunan, atong hinumduman dili pa ta ingon nga okay na ta, luwas na ta. Sa ato lang kaugalingon nga pamagi. Misulat si Apostol Pablo sa Roma 10:2-4 nagaingon, kay saksi ako nga mainiton kaayo sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi o busa wala sila musunod sa paagi sa Dios sa pagmatarong sa tao. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron ang tawo himuong matarong sa Dios pinaagi sa mga kaigsunan nga mahimo kang matarong sa atong pagbuhat, pinaagi sa atong pagtuo, no? Ang pagbuhat usa ka way. Pero kung mayroon ka nga okay pa magpupukay sa iyaha kay maghihatapon ko, nagdakog message, maayo ko sa pakigsalamuha sa akong isikataw, sa imo lang ang pamaagi. Pero wala ka okay na ko, matarong na ko, luwas na ko. Pero dili sa pamaagi sa Ginoo, no? Pag unsay pamaagi
sa Ginoo mga kaigsunan. Ang pamaagi sa Ginoo gasa. Iyan ang ihatag sa ato nga mahimo kang tarong. Pero sa ato lang pamaagi nga pagbuhat, dili ta mahimong matarong, no? Ang paagi sa Dios pag matarong ka nato, diha lang sa ato pagtuo kang Kristo o dili tungod sa atong mga paningkamot, pagbuhat o maayo. Ang pagmatarong gasa sa Dios nganhi kanato dinha ni Kristo Jesus kung ato kining madawat pinaagi sa ato pagtuo. Nagtuo ba ta mga kaigsunan nga mahimo kang matarong? Unya may ga nagtuo man ko nga mahimo kong matarong nya hangtod karon wa pa man ko matarong. Ngano man, ang ato kasing pagtuo aduna pay pagduha-duha. Kana nasayod ka nga wa ka matarong. Muna sa akong pagbuhat, manghihatagon, wala ko nang himarites, dili ko hapit manumbay ako bitaw may ko. Kana sapat na bali nga dili ko hapit manubay para di ko makasa sa akong isigataw. Sapat na bali nga usahay mag-open ko sa Biblia. Nga ako maingon ko nga tarong ko or angayan ako sa atubangan sa Ginoo. Dili mga kaigsunan, atong iampo, atong isalig sa Ginoo, ato jungkutan padayon nga mahimo kang tarong para ang atong pagtuo sa Ginoo nga himuon ta niya, hatagan ta niya ana. Pero kung magtuo lang po ka, ang pagtuo kasi buhat, di ba, patay kung wakay pagtuo, o pagtuo lang wakay buhat. Patay po kung buhat lang wakay pagtuo. Kailangan na uban. Pero di pa ta sa first process, di pa ta sa pagtuo. Nga ngayon na kung buhaton, araw kita tapos o kita mamaluwas.